Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani akining tulumanon. Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan nimo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon. Mihilak na si Fanny. Gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Sinuat ni Ray Boris. Direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tatak ng tamang pangangalaga may tatak na SED. Ang SED Marketing may humigit kumulang 15 taon na sa pagtulong sa kapwa. Mula sa pangangalaga hanggang sa paggaling, kasama ninyo kami. Ang mga produkto ng SED Marketing may tamang pag-aaruga. Gaya ng SED Panyawan Plus na mayroong mangosteen at luyang dilaw. SED Panyawan Garlic Capsule na may bawang at banaba. Ang SED Kogon, ang natatanging kapsula na may sangkap na kogon grass and roots. Mayroon ding makabuhay at banaba. At ang SED Liniment Oil, natatanging pampahid na oil na nakapagbibigay lunas sa mga sakit sa katawan. Ito ang mga produktong herbal na may napatunayan. SED Panyawan mula sa SED Marketing. O karuna ni laing sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Unsa na mga nagkutay-kutay sa mga kahoy rinan? Kanang green? Unsa na? Bitin? Oh, dili na bitin. Bago na. Ha? Unsay bagon? Kami nagtanom ana. Dako kinagikitabang namo aron na malikay mi sa mga sakit. Ug dili mi daling maluya. Ug unsaon na ninyo? Inyong kanon? Amo lagaon unya imnon. Amo na pug-an og duga sa tubo. Aron dunay tamis kay pait man gana. Pero makaayon ka huya. Panyawan ang ana na. Ka mga ignorante gitaw ninyo eh. Og nganong dinhi man ninyo gitanom sa among yuta? Inyo magkana. Pwes dito na itanom sa inyo. Ayaw din sa... Ah! Ang mo ko! Yun na! Yun na!
kasawa, tika. Huwag ka maunsa. Banyaga! Banyaga! Uy, Yorita! Nagkakos ka dako! Napahimos kang musimos ka dako! Huwag na ko tiyo, Maigo ka sa batukon. Dili ka sagmon. Ako gani, nasama. Hilam! Ayaw pa pagkaruting nun diha, ha? Gituyok na mo, aron makapahimos kang kakos dako! Kabaho na ba mong lunangan? Bako ka! Giludan ko ni mo. Tay giluod to nimo. Luod ka rinan. Isumbot na kang papa, ha? Sultihan ko siyang gipahimuslan ko nimo, ipataktak ta kas trabaho. Rinan. Uy, unsa man na, uy. Uy, naunsa ka nang hipos mong kasi mo mga sinina. Asa ka, uy? Mabrod ka? Uy, unsa man nang siko ni mo. Hala, nasamad mo lagi na. Nadagma ka? Uy, Rinan. Sama ka, uy. Tingog, uy. Nagpatuyang bilang na panghipos diha. Uy, stoy, maapilan ni mo hipos ang mga underwear na ko, ha? Wala ba nakalabing uban? Uy, naunsa ka, uy? Asa lagi ka? Ano nang hipos man ka? Wala ko trabaho nang. Ha? Usay, wala kay trabaho ba? Papawaon ako nila. Mau nang hipos kong daan. Oh. Wa mas ko mahangol in trabaho ba? Ngil ano batasan na ato ang gaon. Dili makaog iro. Ha? Asang iro ba? Asang iro Aw, asang agaw na ba? Kinsay kontra ni mo, uy? Huy! Kinsay kontra ni mo, uy, Rinan? Gigakos kog maayo ni Rinan, papa, mama. Kung wa pa ko mulugnot, luguson tingali kos musimos ka dako. Nga naabot man sad mo dito sa may sapa. Nagsusi ko sa tibok asyenda, mama. Kay bugtong ko ninyong anak, good. Kinahanglang makatun ko. Kay di matagaan ang panahon. Mga tiguwang na raba mo. Tingalig mga matay mo kalit. Ay, pastilan ni mong anak ka. Uy, Felipe, mga matay na kuno tamatod sa atong anak. Wa ko mo ingon mamatay na mo, uy, mama. Pananglit na lang ako. Basta ha, papahawa agad si Rinan, ha? Kay ako'y mangitag ikapuli niya. Wa tay ikapuli ni Rinan. Siya may atong gisaligan sa mga trabaho din sa bay, hangtod na sa asyenda. Lugusan unta ko niya, mama. Unya, siya day mas importante. Dili day ako nga inyong anak, ha? Gisagang ka man kaha. Hapit ka man kaha mahog sa sapa. Unya nga mo ingon ka man nga luguson ka. O lagi gisagang ko niya, okay na to. Pero dugay ko niyang gibuhian. Mitutok-tutok pa nako. Paluy-luy pas mata. Klaro kay kahag kanon ako. Kung wa pa ko mulugnot, klaro kay luguson ko niya. Dili ko nga ng pagkataon yung Rita, Fanny. Uy, Kasi luan nagkagubot mo. Tugon ako. Pero, ayaw mo ka problema. Ako naman ang hindi nyo. Mubiyan ako sa kong trabaho. Rinan. Pasilo ako, sir. Ma'am. Bisang gamayo ako ikasaway ninyo. Ang tanang kaayo na ninyo. Anugon ng kain tanang kangilad na sa inyong anak. Uy, musimos. Ayaw ko king na anak. Pasad pa ka. Fanny, ayaw! Hilas ka! Kakatuka ka lang. Musimos ka. Unya gagos-gagos ka nako. Gusto kang muhawak nako. Luod ka. Baho ka. Yorita, dili may tabong luguson, tika. Kay taas kay kong respeto sa mga ginikanan. Ug labos sa tanan. Wa ko mangandoy magkatilog babae nga parehas mo kinaiya. Humot ka, gwapa. Dili ka luod ka tanaon. Pero nasi mong ilawom, ay mong kasing-kasing bati, ay mong kinaiya, baho. Ug ay mong batasan, luod. Mahimo pa rin tambalan ako mga apan. Pero ka ng imo, wa na ni tambal. Kay naa na si imong pagkatao. Mama, papa. Maminaw lang mo sa panulti, ha? Maminaw lang mo. Pusila ko na, papa.
luguson di ka. Maski palabin ako kay mabunal sa bato. Oh, kita gani. Dako kikog samad. Tungkol sa pagsahod ako nimo. Nagpaagas kog dugo tungod nimo. O kini magpasalamat ka. Imo ko inong luguson di ka. Nga manlulugos ko. Mao na ilanan. Gahugaw ka kasing-kasing. Sir, pasaliw ako ninyo. Ma'am, hinaot ko magkasabot mo. Kung ganun mo pahawa ko. Salamat. Dili ko kalimtan ang inyong kaayo. Layas! Layas sa ay nagbalik ha! Makitaan pagalit ka sa mong asyenda! Ako'y mong pasil ni mo! Masimas! Kakatuka! Alam na, pare! Igo na! Papa! Rinan, oy! Doon na yung lagi dong ngayon magipaglakaw. Ako biya dong ba? Ikaw ba ikisaligan na mas trabaho din is Baydong? Ano na ibabaya kang nagkagustuhay tagamay? Malaghapit na ta magkauya baya. Ano mabiya na noon? Ayo-ayo naman din eh. Nalo na. Daoy. Nasa lagi taon ka, uy? Ano kay trabaho? Nagkabunawat ako. Kugihan ko ko. Nahala dong, uy. Dili manggid ka magpapugong. Adios na lang ni mo dong Rinan. Adios. Bahulay sa dayo ni hatag ni mo. Sug ang kahayag. Diya ka na eh. Nalo na. Ngaway Kamot maglabas sa ulo ko ninyo. pagkapalo. Anto na ko. Kamahimo mula ka, Rinan. Oh, Hala, dong. Dong. Hala, dong. Rinan si Siri. Sukig nong. Ako ang inyong agawon. Ug ako ang magbuot sa tanang kalihukan ni sa akong asyenda. Lakip na sa inyong buhaton. sir. Ibalik ka ng imong bag sa sud. Dili ka mulakaw. Ako ka ng pagbuot. Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang kuminis? Gusto mo bang magkaroon ng kutis celebrity? Lahat ng gusto mo, pwedeng magkatotoo. Said Celebrity Kojic Soap, a combination of papaya extract which moisturizes your skin, goat's milk which prevents fine lines and wrinkles for a younger-looking skin, kojic acid extract that lightens up your skin day in and day out. Said Celebrity Kojic Soap. Kutis Celebrity, pwedeng pwede. Papa, unsa ko nagibuhat nimo? Ngano gipog naman nimong manlulugos, ha? Gamit kayo si Rinan, Fanny. Wa ako'y nakitang laing tao nga ikapuli ko niya. Pero manlulugos Igo na, Papa! husto na! Iya pagpatuyang pagbabasangil sa mga tao kung wa kay kamatuuran. Kung ikiha ka rin, nandi ko mulaban nimo. Ha? Ha? Kiha? Musimus ng dako, Papa. Nagsalig na siyang sweldo, unya mo kiha? Asa sa gigasto? Hilom na ha, hilom na. Basta di siya mahimo mo pahawa. O gipunan ko ang iyang trabaho. Sugod karon siya na ang imong bodyguard. Ha? Unsay bodyguard, Papa? Kung wa pa siya, tingalin na disgrasya ka na. Nabunal ka na sa bato. O posible pa ganing nabuak na ka ng imong uho. Pero tungod ni Rinan, naluwas ka. Wa siya magsapayan nga siya ang masamad. Gipalabi niyang siya ang madisgrasya. Basta luwas ka lang. Nagkadaig ko sa iyang gibuhat. Busa gihimo ko siyang imong bodyguard. Ug sugod karon bisag asa ka mulakaw, kauban mo na si Rinan. No! Dili ko musugot, Papa. Dili! Felipe, husto ka ni imong gibuhat? Dili ka mo samot lang hinuon ang kagubot? Bisalig ko ni Rinan, Esper.
si Fanny kung siya pirmi ang ikauban ni ini. Pero kontra kaayo sa atong anak si Rinan. Usa ka na sa misyon nga akong gisangon ni Rinan. Nga mangita siya paagi kung usaon niya pag-inkwentro ang kangilad sa batasan sa atong anak. Ay, ambot sad anang anaka. Lahi gyud kaayo siya. Gibuhat na nato ang tanan, pero lahi gyud siya. Naagid siya iyang kinaiya. Hain ka na muliwat. Tingalig doon na kay kaliwat nga ingon anak kinaiya. Unya ang atong anak maoy natakdan. Oy, wa ko'y kaliwat nga ingon ana. Tingali ikaw kahinoon. Nananahay din ang tamaglares bahin, ana, oy. Atong anak na si Fanny. O bisag kung sa payang apan, atong katungdanan ang pag-aga kaniya. Aron dili siya mo padayon pagsubay sa hiwi kadaan. Isip ginikanan dili ta mo surrender. Og sirinan, dako siya ikatabang nato aron mausab ang kinaiya ni Fanny. Ay, pastilan. Dili ka bunog lay kanunay madawat ni Rinan gikan sa atong anak. Iyan na ka ng problema. Kung saon niya paglihay aron na dili siya mabunog sa atong anak. Oh. Hoy! Sibig kag paatbang nako. Pahawa diha! Nagbantay ko nimo. Mao ni ako trabaho. Hoy, amaw! Kisa may mohilabot ako dinhi. Ang tanang tao dinhi among saop. Naghangad namo. Og mahadlok silang tanan nako. OA nimo. Abi kay bodyguard ka kunuhay. Sika nga sunod-sunod nako. Unsaon to uban nimo mga trabaho? Ang imong trabaho sa katubahan. Unsaon naman lang to? Mao ni mando si mong amahan. Mas importante akong trabaho pagbantay nimo kaysa akong trabaho sa asyenda. Tan-aon ta lang kung makapantay ka pa nako. Tan-aon ta lang. Ayaw ka na diya, Nyorita. Narabay mga putsukan diya. Putsukan? Wa ko mahalok og putsukan. Tamparoson ko sa tagsa mo, ila. Bahala ka diha. Miadto si babaw. Maldita gini babayana. Gituit yung kapoy-kapoyon kong sunod niya. Agpaso na ko. Basi ko si buhaton na to. Asa naman to? Tan-aon tag makasunod ka pa ba? Nagtuos siyang miadto ko sa ibabaw. Wato siya makapantay nga nagpasalipod ko sa kong kahoy. Unya, may balik ko sa ubos. Husto, ha? Husto. Aron di na gid ko niya makitaan. Adto ko musubay sa kabungangan. Maayo kay tagas ang bugang. Nagtuo siyang to ako sa ibabaw. Da! Nalipat na ko ang amaw nga rinan. Hay naman to, Nyorita Fanny. Wa naman din eh. Dagko na ba nga kagoyan diya sa unahan? Kasapal ko siya rin nila. Matlugon gini babayan na da. Pato po si Babaw. Nyorita! Naka ba niya si Babaw? Nyorita! Nyorita, hide ka! Nyorita! Ang amaw, Jack Mayra. Nagkabuang nagpangita na ako. Nagsige siyang tuga sa ibabaw. Wa siya kalibutan. Gani ara ko sa ubos. Jack! Maunay angay nimo. Mayra, tungas pa sa papaw. Aron di na kita magkakita. Mayra nimo. Munay angay nimo. Hilabtanon ka dako. Ugkok nga bodyguard. Naku, mananap!
Usa man ka ang sunod nga mahitabo. Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka dato sa maayo kabubuton sa SED Marketing.